and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Carol, kinahanglan mo sabot ka sa ako karong tinguha. Makauuaw sa akong bahin kung dili ko mailan ang mga tao nga namuyo nining atong dapit. Balikon ko sa pagpasabot nimo nga ako mao'y amahan nining atong dapit. Busa angay lang nga makaila ko sa namuyo din eh. Nakailama ka niya, Kap, sa iyang pagkatao, pero kanang Damaso Guerrero, wag yung ka makaila kay iyam ng alias. O tatay siya sa iyang mga alipuris. Kung mao ka na, nakaila ka yun niya. Kinsa siya karon? Basta, Kap, ha? Tuman na lang yun ang imong gisaad na ako, ha? Nga dili ko masabit ini. Maapil ba yun ini ang ako mga ginikanan o mga isungon kung masayra niya ng Damaso nga ako'y nagbulgar sa matuod niyang pagkatao. Ipasalig ko ka na, Carol. Ug ilhon kong dakong utang buot ang pagtabang mo kanako. Sige na, sulti. Kinsa siya, Carol? Siya bitaw ang amahan ni Wina, Kap. Unsa? Lagi, Kap! Lagi, Kap! Kap, taon, maluoy ba yung ka na ako, Kap, ha? Ayaw pa yung tani sabang ako'y nitong kanino. Tayo na ko, ani. Pagkawa ko magdahom. Kap ka ng... Asa gani kong kapo, mangganyo ko magdahuman na, Kap, kay... Ayun na. Nganong nahibaw ka man sa iyang pagkatao? Ay tungod lagi sa kong tinguha nga makatabang ining dayan. Bisag asa na lang ko nangabot aron magsayaw sa maayong balita. Hangtod nga, gikailan akong usa ka bata-anong babae, naghilak nga misugilon sa iyang kinabuhi. Usa ba siya sa nahimong biktima sa drogas? Biktima gyud siya niya ng Damaso, Kap. Gihimong sex slave niya itong tawhana? Mao na, Kap. Oo na lang ko manulti bahin anak kay mahadlok lagi ko. O katong maong babae, Kap, siya may mihatag ka na ako sa tanang impormasyon. Dako kining kapakyasan sa akong pagkakapitan, Carol. Dili man tingali, Kap. Kay, wa man maglihok din hinindapita si Damaso, alias Nolasco Barrido. Barrido? Dili ba apelyido man ka na ni Wayna? Natural, Kap. Kay anak man si Wina. Sa dakpon unta sa mga pulis. Haskang luoya lagi na ako sa bayot, Kap, nga mauntay dakpon sa mga pulis. Unsa man, wa ba di mo insister ang mga tanod nga dili si Panyong ang ilang ipangita? Ay, may protesta man sila, Kap. O Pero nga. nalipat man ang mga pulis, Kap, kay doon naman kundi babaeng nagtudlo nila. Nga ditong baya ang tao, ang ilang gipangita. Nakahilak tao sa Panyong, Kap, uy. Ay, bastilan, intaon sab ni Panyong. Pero sa pa mang insidente, Kap, mihilak og maayos dayan sa dihang iyang nakita ang mga pulis. Na problema siya, Kap, kay daghan ako nung kaisik iampo. Hangtod na ang mga nabiktima sa mga illegal nga drugas. Sa ato pa, nakakita na si Anastasia sa maong panghitabo. Dugay na kuno, Kap. Kinahanglan magmatngon na ta, Carol. Tabangan ta si Anastasia kutob sa tumahimo. Anong dili siya mabugatan pagluwas sa mga kalag, sa mga demonyo. Te, magaon na. Ano ka ay? Ay! Uy! Wow, you ko na, wow, you ko. Ay! Imagine! Ginakop ko sa mga polis. Walang inispetuhin ko akong pagkahuyong. Pagkamahuyong. Ay, si Kinsa basab kang babayhan na ang mitodlos mga pulis nga ni adini magpuyo ang ilang gipangita. Uy, na kailan niya, lay? Ay! Taligsikan ta ha! Palayo, God! Nganong nanguta naman sa gagwa bay nakailas mo ang babay. Ngano man konduna, unsa may imong buhaton. Ibalhin ko ang yang hitsura siyang lubot! Naliman ko? Ngayon pa ka matao na siyang tudlo ay nga niya din naninimbaya ang dakpuno niya itong mga polis! Igor kong enter sa Miss Gay Contest! Igor ko mangurte, bumanicure,
pedicure, og musab sa kilay. Pwerte masagay na kung kuganga sa diyang ako silang nakita. Moderate lang na baunta silang sod kay doon ako na sila search og arrest warrant. Ingo na na ana dayran. Naamot lang. Ambot. Kirang lang mailhan kung yun katong babayhano. Og kinsa may imong pangutan-on. Na, wala ba'y nakabantay kinsay diha. Kay natingob ba ng akong pagtagad diha nimo? Husto! Unsay hosto ate. Doon na na'y makahotog na kong katinawan. Kinsa yun itong babayhano? Kinsa may imong pangutan-on. Kinsa man ate Fanny. Oh, panayong. Milay, naiaman lagi mo. Ay, kuan kap, may adlaw day diha nimo kap. Kuan, kay kining akong maguwang kap ba. Waang yun ni siya mahimutang. Murag yo, gisilian ang lobot. Sukad sa katubangi gayon nga may miadto sa among mga pulis. Sukad ni siya gibinaklid sa mga pulis. Mukalit lag minatay. Gikasubo ko kayo ang nahitabo panyong. Oo, huy, ate! Naunsa ka in town diha, naunsa man ka diha. Nga nang imo magitokmod ng lingkuranan. Ayaw kalimot, di baya ni ato. Ay, kita na hindi mag-ringko eh. Biktima na ko sa harassment. Sige, pagbundag may akong pangan. Oh, kanara! Sorry kaayo, Fanny. Ay, unsaon, malimot man gud ko. Kay ikaw kuning akong gikaatubang, unya kay ang akong naandang isang pit nimo, mao man gyud ang tinuod mo ngan. Panyong. Agay ay! Naunsa man ka, ako na mag-iimong Mamiya gitokmod, din ate. Mamiya din hinilay. Oy! Kay mo sa magkabuslot ang ako kasing-kasing ni Dapito. Ao, as in OA kay ka ate, oy. Nahala, ako yung hinumduman ng imongan. Ikaw, mao si Fanny. Ay! Kalami! Datan awa kap, kay kap no. Kay kap no. Di gyud magpabundak siya ngan. Di gyud magpatawag og panyong kay Fanny. Tan-awa ni tanid hay. Ay, bitaw, balik ta sa among toyo kap ba. Kuan ni alagi mi kap, kay mangutan na lagi mi kinsay mga tanon nga miuban ganiha. Ha? Nga naman. Tingalig na kaila sila ni adtong babay nga mo'y mitudlos among bay nga mao kunoy gipoy-an sa dakponon. Ako nang gipangutana ang mga tanod. Pero waman kuno sila makaila. Pero pasag nilang milay. Fanny, kung doon ako'y kasayuran, itugan ko ninyo. Tinuod kap. Tuganin niyo ko, Kap! Tuganin niyo ko! Basta lagi! Mabali lagi ginang iyong naong siyang lubot! Basta yun! Maagi na akong panganti! Ma, dili na ko gusto nga mo ani pasuwin ha. Sa? Oy, nayabag ka, che. Ganon diligod taon mahimong paniyon si Wina, nga daan naman ming suod. O gawas pa, anha ra ko makatilaw og lami ang pagkaon ko ni Asiya. Magantos kag kaon sa para nato mga pobre ma. Ay, Saragod. Unsa may hinungdan, Dili che. ko gustong maamong ka sa kasalbahis niya to babayhana ma. Maura na. Unsay salbahes? Ang akong iha? Imunganlan og salbahes? Uy, pag hinahinay ni anang baba mo, ha? Je! Ma, utang buot sumdak ko. Da utang impluensya ka to babayhana. Tingaligahang to ng ako mga igsoon iya pang madani. Ay, ikaw ba? Sobra na gyud kaayo ka, Je. Ni sobra ka na. Ayaw pagtuo nga kay duna ka na'y trabaho. Mahimo ka nang magbuot sa akong desisyon. Ako kining bay. Busa ako may masunod din, eh. Nakasabot ka? Ako'y magbuot. Diyos ko, pasaylo ako sa nahimo kong desisyon karon.
kuhain ako sa tugang nga makakita sa umaabot. Nasakripisyo nga ako kinahaningon mo lang akong Auntie Fanny. Hangtod nang ako mga kahikalaan. Maluoy ka na ako, Diyos ko. Mahimo ko gihapong isang yaw ang maayo mong pagtulunan. Mahimo ko gihapong panaliptan ang kinaiyahan. Pinaagi sa pagpakitag maayong aktibidades. Aron mapanalipdan o mapreserbar ang katahom sa kalibutan nga imong gipapuy-an sa imong mga anak. Dili man ko mauwaw nga ipadayag ang akong nakita o paghangyo sa katawan nga mobalik nimo. Ayaw itugot nga maalaot ang mga tao nga mahal ko kaayo, Diyos ko. Oh. Niya nasab. Doon na nasab ko yung makita. Si Nilo. May mga tao nga miduol niya. Diyos ko, kung dili ka man masukod sa kong hangyo, tabangi si Nilo, maluoy ka. Ayaw itugot nga may daotang mahitabo niya. Tabangi siya, Diyos ko. Kamusta, partner? Okay lang. Doon na kay kauban. Wa ka masayo. Imo bang kuhaon ang imong nahatag nga 10,000 pesos? May imong iuli ko nimo ang akong nabahin. Pero ang ubang kwarta, tuwa na sa akong mga kauban. Dili ka na may akong gikinahanglan. Ha? Nagtuwa ka tingali no? Nga okay na ko sa una na tong panagkita. Nagkailan ako nimo. Pero diha paghihapon akong paglaom nga magpadayon ang malinawon kong pagpuyo ubon sa tinuod kong asawa ug mga anak. Abi na kong tinud-anay nga ito ang imong kasing-kasing Nilo. Abi na kong kasaligan ka og andam kang mutuman sa akong gimando nimo. Talawan ka man di ay? Peh! Andam ko bisag unsay may tabo nako. Tungod kay gitugyan ko na akong kinabuhi, hangtod na ang kinabuhi sa akong mga mahal ngadto sa labaw makagagahom. Hinom! Ikaw, Wina. Partner, ikaw. Ako? O ikaw lagi. Oh. May dako pa kamong kahigayunan nga makapangayong pasaylo sa labaw makagagahom. Ang dili malaglag kitang tanan dinhi sa kalibutan. Daghag sulti, daghag sayop! Sige, dadanin niyo siya! Ito! Og siguro nga kanang tawhana, biktima sa salvage! Nagkapoy-kapoy lang tag-adtos barangay hall, pero wag yun dito ang mga tanod nga kaubas mga pules. Wa ka to tagwis kapiton? Ano ko taong taguan man sila sa kapitan? Unsa may iyang motibo? Oh, tingali lainan ng kapiton nga makakitag tao nga ang naong tuwa sa lubot. Ilom dia ate ay! Ay! Oh! Ay! Kinuha ko! Ang ako pagkumangkon! Dayan!